Kaaywanan sa usa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon, mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Mandaue City, Cebu. Nga matatabo nagkasingan nga Gladys. Gigod. Parang kini ra gyud ma-afford nako gyud. Mahal, way kaso, uy. Okay ra gyud. Basta baya, ilibre gihapon ko quick-quick inighuman ani ha. Sige ba? Bisag pila pa ka quick quick imong mahurot. Bantay ha. Nganong dugay na musikang nauli, ha? Diin ka gikan? Kuan pa. Unsa? Gikan ko si mong uyab nga way laing nahibawan nga trabaho kung dili magsigilag tukar. Unya ko way mangibitar nila, ha? Asam siya kwarta. Pa, Wa ka gyud makakitag lain. Taas kag pangandoy sa imong kinabuhi, Gladys. Unya na munit lagaan ang tawhan nga way laing gisaligan kung dili ang iyang sigig banda, ha? Kugihan si Jacob pa. Kaugihan ko na ay mangimbitar. Pero kung wa, unsa may pangitaan na niya? Buwagin ang tawhana, ha? Kundi ka gustong magkaundang kasimong pagtuon. Pa, Ikaw, unsa may desisyon nimo? Mahal kayo tika Jacob. Og dili ko musugot nga buwagon ta sa akong mga ginikanan. Gladys. Mahal sa kay tika pero gusto man sa sila ba? Dili ko makahatag nimo maayong kinabuhi. Pero niingon man ka diba nga dili ko nimo pasagdan? Jacob, wa ko nangandoy og nindot nga kinabuhi. Gusto kog simple lang. Pero Gladys, Please. Dili ko musugot nga makabuwag ta. Aron muhunong ka ng imong kabuang. Ipadati kas Davao. Ngadto sa imong iyaan. Pa, dili ko. Wa ka na mahimo pa, Gladys. Maunay akong desisyon. Ug sa musugot kag sa dili, adto ka na mo padayon sa imong pag-eskwela dito. Pa. Dili ko musugot kabuwagon ko nila ni Jacob. Unya, mulayas ko dili sa amo. Muadto kong Jacob. Sorry pa. Pero mahal kita ko si Jacob. Gabi naman kayo. Nganong niya man ka? Ug unsa man na? Nagdakag mga butang nimo, mga gamit nimo? Jacob, nipahawa ko sa amo. Oh. Dili ko ganahan nga palayo ko nila nimo. Gladys, Please. Anhi ko dinhi sa inyo. Gladys, Wa kay angay kabalakan. Wa man makatultul si Papa dinhi sa inyo. Gladys. Samot ang kalisod ana dinhi nga imo man ang gipapuyo dinhi. Mahinaya lang ng tingog nimo. Sige na lang gud. Wa man gud sila ing kapaingnan gud. Ay sus nimo, Jacob. Kung gabaha lang unta ning kwarta nato, no? Wara gyud untay kaso. Pero intawon nak uy. Sukan nga nawaha si Papa nimo, wa ko'y laing gisaligan dinhi kun dili ikaw ra gyud. Naa pa kay mga manghod. Unya ka na siya magdugang-dugang pag ginasgastuhan dinhi. Ay kabala ka ma. Mas doble ang panahon akong pagpaningkamot. Basta ay lang sa papawa din eh. Ginoo ko. Nagmata ka na di eh. Jacob, mahal. Pasensya kayo ni mong si mong mama kung nagpabugat man kani ko. Sige lang, manguntak lang kog mga amiga. Mamasin ko basin, pwede ko nila papuyon sa ila. Unsa? Mahal, ayaw eh. Ani ra ka din eh. Mas luwas ka diri. Pero, Mahal. Kung unsa may nalungog nimo ni mama, pasensya na. Pero okay na. Nagkasabot na mi. Pasensya na, mahal ha. Ayan na naghunaw na ha. Ang importante nga niya ka din sa amo. Mas mabantayan magud ka ug mas luwas ka din eh kung ani ka lang. Salamat, mahal ha. Ako mo'y angay magpasalamat nimo, mahal. Kay bisag ingon ani lang ko pero karon napamatud-an gyud ako nga mahal gyud ko nimo. Good morning, tita. Si Jacob? Ay, wa na. Sayo kayong nilakaw. Unsaon nga kinahanglan mang modoble kayo ng akong anak. Kay naa may nadugang sa iyang buhionon. Kung way tukar, mangitag laing sideline. Aron lang gyud na ikabuhi nimo. Tita, Kun wa pa lang unta ka mamugos dinhi sa amo. Dili gyud unta mahago og maayo ang akong anak. Tita. Mahal, unsa ka? Makitingog-tingog diha. Padung lang tang matuog pero wa gyapon ko nimo tinggi. Sukad ganina sa akong pag-abot gitang tukar. Wa ra, mahal. Doon na gisulti na sad si mama nimo. Husto man sad siya, mahal. Kung dili patungod nako, dili unta ka mahago og maayo ron. Mahal, kalipay ko man ni. Ug gibuhat ko ni tungod kay mahal kay tika. Ug bisan dili ko dato, kini ra gipaniguro nako nimo. Buhaton nako ang tangan tungod og alang nimo, mahal. Mahal. Gladys? Nagunsa man ka diha? Ah, tita, pasensya na nga akong gilabdan inyong mga bulingon ha. Akong gilabhan kay medyo daghan-daghan naman gud. Ah. Ang nga naman dayon ta, tita, doon nakituyo na ako. Gipangita tika kay mga haon na. Undangi lang una na. Ah, sige lang, tita, uy. Tiwasan ko lang ni. Una lang mo. Dili. Magdungan tagkaon. Ah. Nahibaw kong dili maayo ang akong pagtaga nimo sa una. Pero karon, nahibaw na kung nganong ikaw ang gusto sa akong anak. Tita, Tungod kay nakita na ako nimo nga kaya pwede mong buhaton ang tanan tungod og alang niya. Mahal kayo nako si Jacob, tita. Og dili na ko kaya nga mawaha siya nako. Nahibaw ko. Maong sige na. Undangin na na. Og mangaon na ta. Ah, dali. Mahal, gusto ko mo eskwela ka og balik. Pero mahal, unsaon man. Pangita kog laing trabaho. Sayang mo kayo kung di ka makatiwas gud. Mahal, dungag-dungag lang nas kakapoy nimo. Mahal, sige lang gud. Gusto ko nga makita ta ka nga successful ka pohon. Mahal. Mao sige na ha. Ay ko balibari ha, please. Sige, good. Yes. At least, di ba? Naanaon niya ako'y girlfriend nga nurse. Mahal. Nihubo man ka? Sa kakapoy lang tingali, mahal. Mahal, tingali big maunsa ka ana ha. Mahal, ay kabala ka na ako. Nagsige man sa kog take og vitamins ba? Unsa ka kung manrabaho na lang sa kog apil. No. Ayaw, mahal. Gusto ko mo focus lang kasi mong pagtuon. Pero mahal, Di magginahi sa mong oo, ha? Okay? Di pa ba di igo ang akong paningkamot eh, mahal? Hmm? Mahal, dili uy. Gani, sobra ra kayo mong paningkamot. Mao gusto unta ko nga tabangan ti ka. Di lang lagi. Okay ra. Ikaw, focus ka kasi mong pagtuon. Unsa? Kinuo ko. Tita? Tita, ngano? Gladys si Jacob. Ang akong anak. Ngano, tita? Unsa na ko? Jacob, nganong nabiya man ka na ako. Ngano wa makanisulti ako, ngano nanigay ka na ang sakit. Jacob! Ikaw may nakaingon nga nung nawa ang akong anak. Ikaw mo'y sadaan ini. Tita! Maupahawa din eh. Kaya ikaw may nakaingon nga nung nawa ang akong anak. Ikaw! Anak ko, Jacob! Tita! When I find myself watching the time, I never think about all the funny things you said. I feel like it's dead. Where is it leading me now? I turn around and you're still. Nawa si Jacob sa sakit nga fatty liver o sa sobrang stress. Sakit kaayo ang pagkawa ni Jacob. Ug wa ko'y laing gibasol sa iyang pagkawa kung dili akong kaugalingon. Mahal kaayo nako siya. Ug wa ko mahibaw kung unsaon ako pagpadayon sa pagpakabuhi. Karon nga wa na siya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita, mga higalang, kaagi ni Gladys nga taga Mandaue City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, "Piano in the Dark."